Nangayo karon og pasaylo katong gwardiya sa usa ka establishmentos dakmen sa Mandaue, human niya mapatay ang lalaki nga giingong padung nga mangawat sa iyang tindahan nga gibantayan. Gikatakdang pasakaan gihapon siya og kaso sa kapulisan. Ang exclusive report ni Nico Serino. Sa Kasuntingan Police Station gitanggong ang gwardya nga si Elmer Mediano. Misurrender siya sa kapulisan, human na pusilan ang suspect nga giingong miaksyon og kawat sa iyang gibantayan nga establishmento ni adtong weekend. Patay sa hitabo si Junry Flores Alinsog, 22 anyos, taga barangay Subang Dako, Mandaue. Asoy sa gwardya, naniid siya ni atong Domingo sa kadlawon dihang miabot si Alinsog og laing kauban. Pagbuyag niya sa lalaki, didto na kini matud pa mihana og dunggab gamit ang screwdriver. Ako ta siyang pusasan, nangagam sa bag. Ample sa siyang bag na nangtabot ang screwdriver. Kutip niya. Na siya, kunsak sa kuwa. Nibunot na lang sa kuwa. Nangayo og dispensa ang gwardya sa nahitabo kay matud pa di gyud niya katuyuan nga makapatay. Muon si katuig na siya nga gwardya sa maong establishmento sa barangay Magikay. Wa ko bisyo, wala ko tanan. Wa jud ko magtuog. Maingato yung tabo kay nga ko lang ta ihog na ko siya. Sa man nga niabot na si gayon nga. Ako sa mapike. Na istorya na sab ni Mediano ang pamilya sa namatay nga si Alinsog. Nangayo ko pasaylo nila. Ang akong istorya nga, sa ako nang nagdipinsa lang usong trabaho kung kagilingon kay lisod kayo. Ako na lang sa padunggab, hindi pa iskapo sila. Gikatakdang pasakaan gihapon og kaso sa MCPO Station 4 ang maong gwardya. Homicide ang giandam nga reklamo batok kaniya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.